yan ang gid dug email oy. Naunsa ka? Iya sana ni bertatuhan tag cellphone 18,000 ra. Wow. Nayan ko ang signal eh. Signal. Tugnawa oy kusuga sa kita ni Bagyong Biki. Murag bayo. Nga ko kung uyab napalit sa lain. No, tumba mang kahoy. Sure ka? Kusog-kusog gid itong hangin na kay tumba mang hangin. Aw, kahoy di ay. May namaroy panugwes baka hapon na da. Asa na sa ganing akong manghud nga sininyo? Sa gining bata aperting pagkatapulan na. Tapulan pas obi. Gigi dol. Savage. Sus. Ni palayo noon. Pili na lang. Sama sa taon na nalaway. Nilago na lang ang nagawa. Ninyo! Paglungag! Sige mlakag email diha. Ay sad! Ako sa ringom no! Pagdali ko no! Nilagom na magkades ka gutom mo eh! Nakunya na kay diwason pa korek. Pildinan noon ta. Usam na imong email! Makaw na! Unya ka na maglungag! Makaduwa ko ana! Yan. Sos! Nimbata ah! Grabe naging katapul! Lan! Tingay ha! Igbalik na ko! Di ka maglungag! Adto na lang kus baka! Gusta naman ka baka! Usama ning libon na oy! Daghanag baka aw! Usama ning baka ha oy! Daghanag libon! Sa kay English aning libon! Hala wala ka kahibawa na in English anang libon te! Sama ko no? Kanagong basketball player si Lebron James. Hala! Libro na oy! Aw! Hala kuan, manggod ka na ba ipabasa sa iyong maestra? Hala libro na ti oy! Aw! Unya, naglungag ka dito! Sus kapuyan, nalungag kay pildero Tapuyan ka, tapuyan. Nalungag na ba ka itong bata ah? Sige naman itong email oy. Kaniya, pitigil ko madaog. Sige, savage lang. Hala, padong na sa ate. Gihana sa kong manghod oh. Ay nalang kong atik-atik ka na. Nag-email na sa kano. Wa, nagmarek. Nagmarek makaanan di man atong uma. Di ato ah. Nagubra naman ko ko. Naglungag ka ka? Sunod niya na to. Na to. Tikaw ni. Ay salamat na munga nagitaw ng among sikwa. Mao ba ka ni ka nang isuwa sa kadlawon sa puto? Hala, sikwati man tuti oy. Oh, si Kwati dito. Kana maugali na ka ng mana. Takam lang ka nga sigma now. Sigma din sa yop nung kuda. O na dito guli ka. Paglungag eh. Magutan tarog sikwa. Sus di ko kapoy. Sige lang yung kakapoy da. Padua og email. Wag yung kapoy-kapoy. Dua man na. Kuan sa day. Ikaw man ni maglungag pag atog safeguard kay. Mga ligot ak sayo ugma kay simbang gabi ra ba? Di ko kapoy. Unsa man? Sumbong ti karong mama. Bay kwarta. Unsa man nga safeguard ba globus smart. Safeguard dili SIM card. Na-addict na gyud ka ng email da. Awar gini ninaktan ng bataa. Tawarag yun yung bata ah. Huwag yun kalungag. Sus, napildi na sad ko. Sige, dua pa. Nawa? Ara, de ka din nag-email sa ka? Huwag yung kakalungag dito. Sus, napildi na sad ko. Kutuman na yun. Mayra,